Hi guys! Ready na ba mo sa atong lain pa nga sugilanon? So about gyapon niya mga wakwak, mga engkanto, mga dili ordinaryo nga mga sugilanon. So dito gyapon ni nahitabo sa Libwak Island, no? Balik ko na ako sa Surigao City. Naa dito sa Libwak, igagaw sa akong mama. Tawago na lang nato siya sa ngalan niya si Auntie Nene. Si Auntie Nene, ang iyang inahan, tawago na to sa pangalang Nay Tisya. Si Nay Tisya, ang kalahi ato niya, ang kagikan niya is Tausug. Nato siya'y kahibalo. No? Meaning, manambal siya, na siya'y hurim-hurim, matod pa sa mga katigulangan, hurim-hurim. Iyapod nang napamana kang Auntie Nene. Si Auntie Nene ug ang akong mama, suod na sila nga mag-agaw. Kay ang inahan ni Auntie Nene nga si Nay Tisya, ang iyang igsuon, maoy nabana sa igsuon sa tatay sa akong inahan, no? Ana siya ka complicated ang ilang relationship, pero sayon ra na ninyo sundon. Ang importante nga inyong madumduman is si Nay Tisya. Sa una daw sa Libwak, aduna daw kunoy duha ka monghe nga miadto. Mga monghe meaning mga Espanyol, no? Anang ga cover gyud og kunang sa mga salida bitaw nga mga monks. Gregorian monks. Ay nga na. Dito daw sa isla sa Libwak, ug naay nakaila to ni Nay Tisya. Siguro nilabay lang kay kana man kong Libwak gaatubang syempre sa Pacific Ocean, mga barko maglabayan man diha, posible nga nakaagi ang katong mga monghe didtong dapita. Gagmay pasad akong mama og iyang mga igsoon ato nga mga panahon. So kani nga mga sugilanon, ilan na lang pud ning nadungog o gipasapasa hangtod sa amo. Karon ang mga monghe nagbilin og dako nga libro. Biblia to siya, karaan nga Biblia. Karaan siya kay ang iyang panit kanang mura bitog panit pa sa mga karnero. Ing ana iyang panit. Dako siya nga Biblia, bugat. Gitaguan to ni Nay Tisya. Walay si bisan kinsa nga makabasa ato. Kay grabe daw to ka gamhanan nga libro. Dili to basta-basta nga Biblia lang, no? Kung dili ka ready or andam ato, mubuklat ato sa kasaysayan sa Biblia, mura daw kag mabuang ato. Karon gitaguan to ni Nay Tisya. Karon ang igsuon ni Auntie Nene, mga lagi mga batanon pa, mga bugoy-bugoy, gikuha gid sa sikreto ang libro nga katong Biblia. Gikuha niya kay curious pud siguro ang kadtong batanon unsay naa sa sulod. Wala siya motuo nga tuo ka nga mura kag mabuang ani unsa man ni nga ordinaryo ra man ni nga libro. So iyang gi uklab. Mutuo mo sa dili pag uklab daw adto niya. Tawago na lang nato siya nga si Juan. Pag uklab daw ni Juan atong libro, mura daw siya og kanang na-transport bitaw sa lain nga panahon. Ug didto pagid siya unsa man ang una nga libro sa Biblia, di ba? Genesis, creation. Mutuo mo sa dili didto siya
ang iyang mga nakita, mga nagkadaiyang nga mga hayop. Mura dito siya nga parte nga ang mga tingog sa elepante, ang mga leon, kita na niya tanan, murag tua siya dito. So nalisang siya, pakli na pud siya. Didto siya hangtod nga pagpakli niya, niabot siya didto sa Revelation. Og nakita niya didto ang supposed to be dili makita sa ordinaryo nga tao. Nakita niya didto ang mga ngilngig nga mga talimanon, mga panghitabo nga makalilisang ug in town ang batanon, nakuyapan sa iyang kasawan. Pagkakibalo ni naitis siya, kay gipangitaman niya ang katong iyang anak, no? Pagkakita niya, iyang gibawi ang libro ug giayo-ayo gid niya kasaba tong iyang katong batanon nga si Juan, ug wala sila kahibalo unsay gibuhat sa tiguang. Iyang gilubong ang libro. Kay matod pa ni siya, walay ni bisan si kinsa nga angayan mo basa adto. Kay ang mubasa ato, kung dili andam, either mamatay or mabuang sa kasawan. So para dili na mahitabo, iyang gilubong ang libro. Kana nga sugilanon, guys, kana nga sugilanon, sukad gamay pa ko, ako na nang gidamgo, nga muadto gyud ko sa libwak, kay pangitaon nako asa to gilubong nga libro. Kay hilig biyagi ko magbasa. Sa ako pong tanaw, di siguro ko mabuang. Kay exciting ka ha, na adventure, mubalik ka sa panahon sa Genesis. Pero tinuod gid ni kay naamang gyoy kanang eyewitness nga buhi nga mao gyoy nag-istorya nga munay nahitabo sa iya. Ug kana tanan guys, nahitabo na dito sa Libwak, Surigao City, one of the most enchanting island in the Philippines, no? Kay daghan kay sugilanon nga kababalaghan nga tua didto. So kung makabisita mo guys, although na biktima sila sa Odette karon, pero ang mga taga Libwak, no? Mga isog na, no? Mga matinabangon sa usag-usa. So I know nga makabangon sila. So mao kanto ang sugilanon nato karon, no? Ang karaan nga Biblia. So good night, ugma na pod. Bye-bye.